pila ka percent nga good works nga angay mong buhaton para pwede na ka malangit. A lifetime ha, gikan sa pagkataon nimo hangtod sa imong kamatayon, pila ka percent nga good works imo angay buhaton kontra bad works ay ka pwede makasud sa langit. Letter A, 75% nga good works unya 25% lang nga bad works. Bugat ang good works kaysa bad works. Mura bitaw gobyerno, 75% lang pasar na. Ingon ana ba ang Bible ka ha? Now, ikaduha, 50% nga good works, 50% pud nga bad works. Timbang lang, makapasar na ka. Pwede na kadawaton sa Ginoo sa langit. Ikatulo, 100% nga good works. Wala gyud sa bisan gamay. Unya 0% ang bad work. Perfect ka, perfect. Ay ka madawat sa Ginoo kung perfect ka, wala kay sala bisag usa. Letter D, 99% nga good works, unya 1% lang nga bad work. Now, aha anang upat ka choices ang insakto para nga kita acceptable na madawat na didto sa langit kauban sa Dios. Now, ato nang tubagon unya. Pero sa dili pa nato na tubagon, nasa kay basahon duha ka verses. Ha? Unang-una, nasa James chapter 2 verse 10. Kay bisan kinsa nga magabantay sa tibuok nga kasuguan, apan unya makasala siya sa usa ka bahin, magamalapason siya sa tanan. Bisan kinsa magtuman sa tibuok nga balaod, tibuok kasuguan sa Ginoo, pagkatapos sa usa lang kasugo, nasipyat na siya sa tanan. Malapaso na siya sa tanan. Sa English pa, guilty siya sa tanan. Nagpasabot nga ang iyahang good works nahimong useless, walay kwenta tungod sa isa lamang niya kasayop. Hala ba? Grabe kataas ang standard ay sa Ginoo. Dapat wala kay sayop bisan usa. Para nga dili ka malapason. Basahon pud nimo sa Roma 6:23, for the wages of sin is death. Hala, ang mga bayad sa sala, kamatayon. Hala, pila ka sala ang kinahanglan para magbayad ka ng kamatayon? Isa lang. Tanawa ang pagkasulti. For the wages, mga bayad. For the wages of sin, sin. Dili is sins, plural, kundi sin, singular. For the wages of sin is death. Magkasala lang ka og isa, magbayad na ka og kamatayon. Nganong ingon ana man ka strikto ang Ginoo? Isa lang kasala ang mabuhat nimo, gikan sa pagkabata ngadto sa pagkatigulang, magbayad ka ng kamatayon? Di pwede nga ako nang tuplian og good work, bayaran nako akong isa ka bad work ug daghan kay nga good works. Sa Bible, dili good work ang bayad sa bad work. Ang bayad sa bad work, ang bayad sa isa ka sin is death. Isa ka sin, wala na kwenta ang tanan. Ang bayad sa isa ka sin is death. For the wages of sin is death. So, kung gusto ka malangit, dapat wala kay sala bisan usa. Dapat wala kay sala nga record bisan usa ka sala. Nganong kataas man kaayo sa standard sa Ginoo? Para nga di ta niya patyon, para nga buhion kita niya, para nga tagaan ta niya eternal life, para nga tagaan ta niya og fellowship dito sa langit, makig-uban ta niya sa langit. Ngano? Kay ang Ginoo holy, holy, holy. Ingon pa sa Isaiah 6:4, holy, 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 the Lord God Almighty, the whole earth is full of His glory. Ang Ginoo lahi, lahi, lahi. Balaan, balaan, balaan. Lahi, nganong lahi man? Kita na ay sala siya, walay sala bisan gamay. Kita, ang atong best nga righteousness, sama lang sa hugaw nga trapo. Pero ang Ginoo is puti kay kayo, infinite, walay katapusan, dili matugkad sa hunahuna ang pagkaputi sa Ginoo. He is holy, holy, holy. Lahi, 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 walay sip, walay sip, walay sayop. Nagpasabot ang Ginoo, perfect kayo ang Ginoo. Mao na nga, isa lang kasala, masuko na gid ang Ginoo. Ilabay na niya. Di na acceptable tungod sa isa lang kasala. Mura bitag babae bitaw nga arte kayo. Magamayan lang deha og kanang puntik gamay lapok sa iyang sanina. Ilisan na. Labaw pa ingon ana, labaw pa ana ang Ginoo. Kay nga naman, He is holy, holy, holy. Ug ang bayad sa isa ka sala, kamatayon. Kung gusto ka magbayad sa imong sala, kamatayon gid sa imong tibuok nga pagkatao.
dito sa lake of fire for all eternity. Now, the answer ganiha mga igsoon, kung gusto ka nga malangit, dapat wala gyud kay sala. Dapat perfect ka. Oh? James 2:10, isa lang ka sala, lapas sa satanan. Romans 6:23, ang bayad sa isa ka sala, kamatayon. May soon, naabay malangit ni ani o wala? Wala gyud malangit mga igsoon oy. Ngano man, daghan makaitag sala. Sugod sa pagkabata na makaknata hantud karon natay sala nga napatay panglibak na igsoon. Kung pinaagi sa atong kaugalingon, wala gyoy tay chance nga malangit. Kaya ang atong sala dili man isa lang, kundi daghan kayo. Ang kabayaran nato, kamatayon adapita sa lake of fire. Pero praise the Lord, ang Ginoo nahigugma sa kalibutan. Pag-ayo, busa gihatag na iyang bugtong anak nga si Kristo Jesus. Now si Kristo Jesus nahimong tawo, gikuha niya ang tanantang mga sala. Ha? Tanawa, kung kuhaon niya ang tanantang mga sala, zero na balance atong sala, samtang atong sala is nana sa iya nga karga. Paglantaw sa Ginoo sa imo, wala ang sala nimo didto sa imong ulo, sa imong kasing-kasing, kung dili gipatong ngadto kang Kristo. So dili siya nagbuhat niani, gikuha niya ang imong sala. Pagkatapos, gibayaran ni Kristo ang imong sala. Unsa gani bayad sa sala? Unsa gani bayad sa sala? Ingon ang Roma 6:23, ang bayad sa sala kamatayon. O mao to nga si Kristo namatay sa cross. Kay bayaran niya ang imong sala nga dili mo kaya bayaran. Kay kung kita magbayad sa atong sala, dili man madawat po ni atong death sa atong physical body. Kay di man ta perfect, di ba? Ingon baya sa Leviticus, ang dapat nga halad sa sala is walay buling o mansa. Unang Pedro, Kapitulo 1, versikulo 18-19, gitubos kita, dili pinaagi sa plata o bulawan, kundi dili pinaagi sa hamili nga dugo ni Kristo, walay buling o mansa. Mo'y acceptable nga bayad sa sala. Ang kamatayon, ang dugo sa usa ka tawo nga walay buling o mansa, walay sala. Na si Kristo may walay sala, siya rin ang madawat. Pero ikaw, magpakamatay ka, sama ng Semana Santa, magpakamatay dito, magpalansag-lansang, magpanis-panis ang kaugalingon para nga ibayad sa iyang sala, dili na madawat. Kaya ang stricto, kaya ang Ginoo, ang sacrifice dapat perfect. Walay buling o mansa, walay sala. Kung gusto ka magbayad sa imong sala, naay klase nga pagbayad ang pwede, nga imong buhaton, nga pwede mo buhaton. Kamatayon dito sa lake of fire. Magantos ka dito sa walay katapusan. Pero ay na kabalak ipa. Si Kristo na ang nagbayad, puli kanimo. Gikuha niya imong sala, ang pagkakawatan mo, iyang gikuha to nga sala. Katong gipatay nimo imong bata, gikuha to niya nga sala, gikarga niya sa kaugalingon, bisag dili siya nagpatay sa bata, bisag dili siya nangawat, bisag dili siya nang rape. Siya bali ang nianto sa dako nga kaulaw, dako nga silot, dako nga sorrow, dako nga sin, daghan nga sins, para lang ikaw maluwas. Siya ang namatay para nimo. Napag-iisa ka buhat ni Kristo. Wala lang niya kuha ang tanan nimo nga sala. Ang iyang pagkamatarong, iya pagang gihatag nimo. Gituman niya ang tibuok nga balaod. Ingon pa niya, wala ako muanhi aron sa pagbungkag sa balaod apan sa pagtuman ni ani. Gituman ni Kristo ang tibuok nga balaod. Nakahimo siya og perfect righteousness iyang agi. Now kumutuo ka sa Ginoo modawat kang Kristo Jesus, ihatag ni Kristo ang iyang righteousness sa imo. Ang imong righteousness, di man nakapasar. Kaingon sa Isaiah 66 verse 4, ay Isaiah 64 verse 6, ang imuhang tanang pagkamatarong, combined it all, mga maayong nga buhat, sama lang sa hugaw nga trapo sa Ginoo. For all have sinned and come short of the glory of God. Morning perfection sa Ginoo, morning glory sa Ginoo, short ka. Dili ka pasar imong righteousness at tubangan sa Ginoo. So, kung imong righteousness, imong i-present sa Ginoo, Lord, luwas ako kay na ako'y inganing righteousness, di na madawat. Pero, good news, naay righteousness si Jesus. Iyan ang ihatag kanimo kung mo salig, magpakiluoy, mudawat ka kaniya. Ingon pa sa Filipos Kapitulo 3, versikulo 9, "Og nga makaplagan ako diha kaniya nga wala magabaton og pagkamatarong nga akong kaugalingon, bisan niadtong sa kasuguan." Pagkamataro nga iyahang binuhat pinaagi sa pagtuman sa kasuguan mo na meaning ani. Kundili kadtong pinaagi sa pagtuo kang Kristo
ang pagkamatarong nga gikan sa Dios pinaagi sa pagtuo. Now, naay pagkamatarong nga gikan sa Dios. Dili imong hinimo pinagi sa pagtuman sa balaod, kundi dili pagkamatarong nga gikan sa Dios. Kato nga pagkamatarong ihatag to kanimo kung ikaw mo tuo kang Kristo Jesus. Musalig kang kinasing-kasing gayud kana nga pagkamatarong ihatag ni Kristo Jesus kanimo. Sa mata sa Amahan, ang makita dayon niya perfect righteousness. Pagkamatarong nga dili imuhang binuhat kundi dili binuhat sa Dios, binuhat ni Kristo. Nahatag sa imo, nag-give sa imo, pinagi sa unsa, pinaagi sa pagtuo. Pagsalig ba nga tinuuray sa matong tawo nga nasa krus, nagsalig lang siya. Ginoo, hinumdumi in taon ako kumoadto ka sa imong gingharian. Nagsalig siya kinasing-kasing gayud, nagrepent siya kinasing-kasing gayud. Gitagaan siya og righteousness sa Ginoo. Nganong kaingon ta ana, kay gidawat man siya sa Ginoo. Now balik kita sa istorya. Karon, kung kita matagaan na sa righteousness sa Ginoo, perfect ka na. Paglantaw sa Amahan ka na to, perfect ka. Madawat na din ka dito sa langit. Kaya di ba ang gusto sa Ginoo perfection man? Ikaw dapat perfect ka, wala kay sala, wala kay buling, bisan gamay nga mansa. No, di man kakakaya ana sa pag-cleanse sa imong self pinagi sa pagbuhat o good works. Kadili man maka-cleanse ang good works sa bad works. Kabalo ka maka-cleanse sa bad works or sa sin is death, di ba? Sa Bible mga igsoon sa Hebrews 9:22, halos tanang butang kahinluan sa dugo matud sa balaod. O kung walay pag-ula sa dugo, walay kapasayloan sa sala. Nagpasabot kini nga ang dugo lang yun ang kinahanglan para nga mahinluan ang sala, mapasaylo ang sala. Dugo meaning kamatayon. Kaya basta muagas ang dugo, mamatay man. Diba? So may suon, ang good works, bisan pag 99% good works, imo nang i-erase sa 1% nga sin, dili na acceptable. Kay dili good works ang i-erase sa sin. Ang i-erase sa sin is blood. Kamatayon ni Kristo. Busa mga igsuon, ayaw sa ligi ang imuhang efforts, performance, achievements sa pagtuman sa balaod para i-erase ay mo mga sins. Ang saligan mo, ang dugo ni Kristo Jesus. Sayop tong mga igsuon nga, 75% good works, 25% bad works, qualified na ka malangit. Dili ay. Ang standard sa Ginoo is dapat perfect ka, sinless ka. Sayop po itong giingon nga 50% lang nga good works, qualified ka na. Timbang-timbang lang, bad works 50%, good works 50%, timbang-timbang okay na. Sayop po na mga igsuon. Ang problema atong ikatulo is dapat i-perfect nimo ang righteousness. Ikaw gid mismo ang mabuhat. No? Wala may makapasar ni anak mga igsuon kay nakasalat naman ganit daan sa paglantaw pa lang daan, di ba? Kasalat man ita pagsulti, kasalat man ita ba? So wala kay makabuhat ana. Dayon katong 99% ang imuhang good works, dayon ma-erase ng imong 1% nga bad work sa kaupat nga option. Now, dili pud to sakto nga doctrine. Walay doctrine sa Bible nga 99% imong good works, isa lang imong sala, ma-erase ang imong isa ka sala pinaagi sa 99% nga good works. Wala na sa Bible. Ang Bible gasudlo nga ang dugo, ang kamatayon sa usa ka putli nga tao mao lamang ang magkahinlo sa sala. Ang kamatayon Romans 6:23, for the wages of sin is death. Isa lang kasin ang bayad, kamatayon na. Thanks to the Lord Jesus Christ, kay giako ni ang tanantang mga sala. Gibayran niya ang tanantang mga sala pinagi sa iyang kamatayon. O gitagaan pagid niya perfect righteousness, 100% perfect righteousness. Ato nang gisulob sa paglantaw sa Ginoo kanato, perfect na kita. Karon, perfect na kita. Ang meaning ng perfect is nabayran na ang tanan nimo nga sala. Wa na kay angay pang bayaran. Magkasala pa ka sa future pero kana nga sala bayad na puna ni Kristo Jesus. Kay matud pa sa Hebrewanon, ang iyang halad isa lang kahalad pero effective kana once for all time. Ingon pa sa Hebrews chapter 10 verse 10. Busa gani sa Hebrews chapter 10 verse 14, kadtong napasaylo na sa ilang mga sala, gihingpit na hangtod sa kahangturan. You are perfected forever. Ikaw nga gisanctify, gipasaylo sa imong mga sala. Karon kay ikaw gitagaan man og gift sa Ginoo, salvation, gift. Gitagaan kag righteousness nga gift. Pwede na ka makikuban sa langit kay perfect na ka, kay imong righteousness is from God. Ang Ginoo is holy, holy, holy.
Ang righteousness nimo is from God, fit na kaayo. Karon unsay buhaton nimo kay ikaw gitagaan magasa sa Dios? Do good works. Yes. Kay ikaw giluwas na. Do good works. Ephesians 2:10, kita gi-create sa Ginoo. Tagaan tag new nature. Gihimutang anak sa Ginoo, dili anak sa yawa. Karon magbuhat kitag maayo. Kay gi-prepare sa Ginoo ang mga good works para atong buhaton. Giluwas kita niya pinagi sa grasya tungod sa giluwas kita niya pinaagi sa atong pagtuo tungod sa grasya, dili ka na atong kaugalingong kahimuan kundi hatag kini sa Dios. Karon giluwas man kita, magbuhat na dayod kita og maayo. Ang tinuod nga luwas na mobuhat og maayo. Yes, mao kana tinuod nga igsoon. Pero kanang gaingon nga luwas na daw siya pagkatapos killer walay changes sa iyang kinabuhi. Libakira walay changes sa iyang kinabuhi. May igsoon walay milagro sa iyang life nagpasabot, walay salvation nga nahitabo sa iyang life. Walay Holy Spirit nga nag-change sa iyang life. Walay Holy Spirit nga nagtudlo kaniya nga mag-bear fruit of righteousness. Bear fruit. Ingon pa sa Galatians 5:22, but the fruit of the Holy Spirit is love, joy, peace, long-suffering. Basta na kay Holy Spirit, kay nahimo na kang anak sa Ginoo, mamunga jud ka og gugma pagkamatarong. Diba? So, mao kini. Niadtong upat mga igsoon, abi mo, niadtong upat mga igsoon, none of the above. Katong A, B, ug D, wrong doctrine kadto siya. Katong C, sakto man unta kadto nga dapat perfect imong righteousness para malangit ka. Ang problema walay makabuhat niya na. Ang answer na ka Jesus. Siya nagkuha sa tanan nimong sala. Gibayaran pinagising kamatayon o gitagaan ka niya og perfect righteousness. Sa paglantaw sa Ginoo kanimo, perfect righteousness